sundo ka, ikaw pag-aumpayo niya. Usa ka nunay maminaw mga kabaglaong sa atong pagsiya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Mag-ampo o mag-aawit kita, ipahan ang kumariya. Pagtuog paglaong higala nawata karon, kini ang atong Hope Radio. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. O may buntag tibuok kalibutan. May buntag mga kapaglaom ato na usab pagpasalamatan ng Dios tungod sa kahigayunan nga iyang gihatag kanato karon. Nini kabuntagon makahimo na usab kita sa pag-una kaniya ato nga patanihugan ang iyang mga pulong, mga mensahe alang kanato aron maghatag kini kanato og usog o kadasig samtang atong tubangon ang atong mga buluhaton. Pansadili pa ato sa nga panimbayahon igreet nato og mayong kabuntagon ang atong mga pipila ka mga kapaglaom na naa sa ilang panimalay, mauban kanila na atingali nagtan-aw sa ilang mga gadget. Ako dahil gitimbaya ang akong pinalagang asawa nga naa karon sa ilihan. May buntag kanimo diha sil uban sa atong mga anak si Jocelyn og si Kimi o sa atong apo diha si Basti. May buntag kanyang tanan o ako usab di ay gitimbaya ang akong uyuan diha sa ilihan o atbang sa vocational si Noy Solomon. Noy Solomon, may buntag kanimo diha, inaot nga ang Dios sa gihapon maoy sentro sa imong kadasig o kalipay samtang nagpabilin o nagpadayon pa ka sa imong kinabuhi o tsinta binta na ay ono imo pangidaron o dalaygon ang Dios nga naghatag nimo niana nga nagitason sa mga adlaw katuigan. O ingon man usab diha sa hardin silingan ako nga sityo sa Carmen o kanait sa Sitio Bulahan sa Kanlumampaw. May buntag kanyang tanan, mga kapaglao, mga Ridico family, mga Kamumot, Kaburnay, Nabaha, Minyusa, mga Ibin, mga Karkasona, Ulan-Ulan, mga Bilyana. Mao kini mga apelyido diha nga namuyo niya na mga dapit. May buntag kanyang tanan. O diha usab sa Sitio Bulahan, di na ako magpuyo. Ako mga kabanay diha, mga kasilinganan, mga Kabalya family, Alipuyo family, mga Ribias, Tapilot, Ipomosino, mga Padirnal. May buntag kanyang tanan. Naot nga namos may panglawas. O diha usab di ay sa nagjutay sa babaw sa hardin. Kung magulang diha si kapaglaom mister may buntag kanimo diha. O uban sa imong pinalagang bana, paglaom siling, uban sa inyong mga anak o mga apo may buntag. O maingon man si Saning diha sa Suroy-Suroy, uban sa
imo diha nga mga anak ning mga imong bag-ong apo. Hinaot nga namo sa may panglawas uban ni Alan. Ingon man diha sa proper kan lumampaw nato kanhing Pangulo si Inday Irene. Hinaot nga naamos may panglawas. Diha usab sa sitio Anislag atong mga membro diha sa atong branch sa Baskol may buntag kanyang tanan. Diha usab sa Carmen. Ako dihang mga yaan si Tia Lilia may buntag kanimo diha. Uban sa imong pinalagang bana Ricardo o sa inyong mga anak diha sa palibot o mga apo. Ingon man ang akong anak diha si Lulit, may buntag kanimo diha Lit, uban ni Abil o sa imong mga anak. Diha usab sa unag yutay sa Lupo, may buntag kanyang tanan, akong pagumangkon diha, may buntag kanyang tanan. O ingon man sa iglesia diin ako nahisakop sa iglesia sa Sangi. Pagkulangon ko sa panahon sa pag-mention sa matag pamilya tungod kay daghan na gyud ta diha sa Sangi. Pansangalan lang sa EWR Toledo may buntag kaninyong tanan. O ingon man sa tibuok distrito sa Western Cebu South ikan sa Aluginsan, Pinamungahan, Pandakan, Banban, Mohon, diha sa Nupog, dito sa Lamak, sa Lutupan, sa Cantabaco, naman sa Kasoy, sa Kapil Claudio, sa Dumlog, o din sa atong apuhan nga iglesia, mga iglesia sa Luray, may buntag kanang tanan, uban sa tanang mga pangulo nga nagatukaw sa matag iglesia, may buntag kanatong tanan. O ingon man usab ay ang atong kaluhang distrito, ang Western Cebu North, gisakupan kini sa taas kayo nga lugar no gikan sa Balambuan, Banoy. Niya ngadto gyud sa murag lower part sa Tabuilan. Pinanguluhan kini sa ato kanhi nga pastor diha no, murag ilisanan o mobalhin diha atong Pastor Noy Pagunsan. O ingon man ang ato dihang presidente sa atong asosasyon si Kapaglaong Sir Eli Carmelotis, may buntag kinyong tanan uban sa tanang mga kaiglesiyahan diha sa ato nga distrito sa Western Cebu North. Ingon man usab sa ato diayng kaluhang isla sa Negros, may buntag sa tanang mga kapaglaong mga kaigsunan nga maabot sa atong pagsibya sa atong EWR Toledo. O ako usab ay pangustuhon ang atong bag-o nga production manager nga bag-o nga na-install dinhi sa ato ang EWR Toledo si kapaglaong Pastor Duin. May buntag kanimo kapaglaong hinaot magmalipayon ka dinhi sa ato nga distrito sa imong buhaton. Pastor Duin Clavis ato ning brand new nga production manager siya mao ato nga dalang panan usab dinhi sa diha nga duna tay panginahanglan. Mga kapaglaom, ato diay nga basahon ang atong yawi nga teksto karon mao ni atong pamalandungan no. Nag-ingon dinhi makita kini sa Salmo 119:103. Pagkatamis gayod sa imong mga pulong sa akong pagtilaw. Oo, labing matamis pa kaysa dugo sa akong baba. Ato'y duko atong mga ulo, mga kapaglaom, atong Panginoon sa Ginoong iyang gabay, ulamdag, pinagisbalang Espiritu. Mag-ampo ta. Dalang panan o maluluyon nga manamo, amo ikaw ang pasalamatan tungod kay sa makausapa ikaw nagapanalangin ka namo sa may panglawas o nining may panahon diin makahimo kami Ginoo sa pagpatalinghog sa imong mga pulong, sa imong mga mensahe alang kanamo. Among gipangayo Dios ang imong balaang presensya inagi sa
Espiritu Santo nga diin maoy abli sa among makasing-kasing ug maoy magapahinumdum niini sa among matag panahon sa among kinabuhi pagkinabuhi ninyo taa aron amo Ginoo nga masinati ang kinabuhi nga Diyos nun o maalam kami alang yan ang imong mga pulong sa kaluwasan. Panalangini ang mga kaigsunan, mga kapaglaom, ihatag ang imong pag-iyas matagos sa kanila. Kinitanan among gipangayo uban sa kapasayloan sa mga sala sa ngalan o gahom ni Jesus. Amen. Pabilintas makadiyot mga kapaglaom samtang atong patalingkuhan panguna ang mensahe sa alawiton. Oh Jesus, I have promised to serve Thee to the end. Be Thou forever near me, my Master and my friend. I shall not fear the battle if Thou art by my side, nor wander from the pathway if Thou wilt be my guide. Oh, let me feel Thee near me. The world is ever near. I see the sights that dazzle, the tempting sounds I hear. My foes are ever near me, around me and within. But Jesus, draw Thou nearer and shield my soul from sin. Oh Jesus, Thou hast promised to all who follow Thee that where Thou art in glory, there shall Thy servant be. And Jesus, I have promised to serve Thee to the end. Oh, give me grace to follow my Master and my friend. Oh, give me grace to follow my Master and my friend. Balik ta mga kapaglaom, mapato ang matahom nga mensahe sa awit. Nagpahinumdum ka na to nga kita dunay panaad sa Dios ug ang Dios dunay usa ka buhi usab nga mga saad alang kanato nga niana nga mao mga saad
ato nga mahinumduman siya nga naghigugma sa matag usa kanato. Padayon ta makaigsunan apan sa dili pa di ay ato daing recognition una o doon na ba'y nagtan-aw silang YouTube atong silang recognition og naman tingali. Okay. Kaya ba no? Niya si Kapaglaom Norma Birundo. Ayon siya, good morning Kapaglaom o sa tanang nagsunod sa programa nga dunay paglaom. Salamat usab Kapaglaom Norma sa imong pagsuportar sa atong programa. Okay? Wala na. So padayon ta. Ang ato karon nga teksto ato kini balikan no. Makita kini sa Salmo 119, 103. Nag-ingon diri, pagkatamis gayod sa imong mga pulong sa akong pagtilaw. Oo, labing matamis pa kaysa dugo sa akong baba. Mga kapaglaom, mao kini pinulungan sa katao, usa ka salmista nga diin naghatag o bili gayod sa pulong sa Ginoo. Alang kaniya usa ka butang wala na makalabaw pa no, ang katamis, tamis pa kaysa dugos. Wala ba ba'y tamis pa sa dugos? Kini mao ang pulong sa Ginoo. So mga kapaglaom, hinaut unta no nga ang pulong sa Ginoo mahimo ning ato nga dako nga kalipay og dalangpanan, katamis. Ang title ay kanato sa ato karon nga pamalandong sa kabuntagon, nagikuha nining mao nga teksto naguluhan kini kalipay o kahupayan. No, kalipay o kahupayan. Ang balaang kasulatan ng mga kapaglaom alang sa minilyon ka mga tao nga nagdawat ini usa kini ka kalipay o kahupayan panahon sa atong mga kasub-anan. Naay mga kasub-anan nato magatubang tag mga ingnon nato problema sa kinabuhi, bisan unsa ang mga ingnon nato dili mayo nga kahimtang sa tong kinabuhi, makapahulay ra gyud ta, kahumpayan ra gyud nato kung ato nga mahinumduman ang matamis sa mga saad sa Ginoo dinhi sa balaang kasulatan. Dinhi karon atong padayonon ang atong mensahe no. Ato gyapon kining gikuha sa atong devotional book karong tuiga, naguluhan sa langit no mga dapit. So hinaot unta no nindot unta nga matag usa ka nato ni mga tag mga kaigsuonan. Tahom kini nga libro sinulat kini ni Mrs. White o ato ning pamalandungan ang iyahang pagpadasig karon kanato mahitungod gini sa Biblia no kun unsa ang balang kasulatan. Ako masahon mga kapaglaom nag-ingon dinhi, ang Dios naghatag kanato sa iyang pulong ingon nga usa ka lamparahan sa atong mga tiil o kahayag sa atong agianan. So ato kining pagkasulti mabasa ni nato sa Salmo 119, 105 mga kapaglaom. O niya kung ato tan-awon pamalandungan kini pagkasultiha, ato yung pamalandong kung langit manggani, kung kaluwasan manggani magi atong handom, usa kini kasiguro nga giya ang balaang kasulatan nga dili kita masayop o di kita masayop kung unsay rumbo sa atong kinabuhi kini matan-aw nato, mahayagan kini kung unsa ang atong katuyuan pinagi sa Biblia. Padayon ta. Niyon ini. Ang mga pagtulunan ini adunay mahinungdanon nga kalabutan sa atong kauswagan sa tanan ng relasyon sa kinabuhi. Tinuod na mga kapaglaom. Bisag unsang sanga sa atong mga kalihukan o unsa man ang atong mga buluhaton, ang balaang kasulatan ang atong kaalam niini, atong pamatasan niini, dako kayong ikatampo ang atong pagka-Diyos nun sa bisan unsang sanga sa atong mga katungdanan no.
anha ka man sa panggobyerno, anha man ka sa pribado nga mga pagpanulbaho katungdanan, dako kayo og kahimuan ang atong pagkahinasa o atong pagkinabuhi sa Balaang Kasulatan. Dayon ingon diri, bisan sa atong temporaryo nga mga kalihukan, labaw ka maalamon ang paggamit niini kaysa bisan unsa nga ubang magtatambag. O, ingon ana mga kapaglaom nga temporaryo lang. O, usa lang kabutang nga lumalabay tingali nga mga kapangakuhan o daklit lamang, pero ang imong kahinasa sa Biblia, ang atong pagkinabuhi niini, dako kayo o kalambigitan ng atong influensya sa atong kinabuhi. Yun diri, ang atong pagpasalamat bahin sa Biblia, magatubo pinagis pagtuon ini. So ingon na no, kung magtuon tas Biblia di ay atong pagpasalamat sa Ginoo magatubo sad kay matag karon og niya sa atong pagtuon ini, ato mang makaplagan ang bag-ong mga butang, bag-ong mga kahayag sa kinabuhi nga ato kini pauli gyud sa Ginoo nga siya may naghatag nato niyan. Yun diri, bisan sa unsa nga paagi padulong ang tinun-an iyang makaplagan ang pagpadayag niini sa walay kinutuban nga kaalam ug gugma sa Dios. Siya nga sa matuod nakabig, siya nga sa matuod nakabig, ang pulong sa Dios maoy kalipay ug tambag sa kinabuhi. Anindot no? Nakabig di ta, ang Biblia di ay mahimo nato nga magtatambag. Dalang panan, no? Ato nga ngayon nato dako gayud nga butang sa atong kinabuhi, kining pagbato nato, pagtuon nato, pagkinabuhi nato sa pulong sa Dios. Musulti kaniya ang Espiritu sa Dios ug ang iyang kasing-kasing mahimo nga sama sa usa ka pinatubigan nga tanaman. Ingon ana mga kapaglaom, no? Kadako di ay og kamapuslanon o ingon nato advantage sa tao nga nagbaton sa Balaang Kasulatan. Wala nay lain nga makapalig-on sa pagpanabot kaysa pagtuon sa Biblia. O dunay usa ka inunta estudyante pa siya, pero karon naglampos na. Murag na modelo siya ba nga iyang pagtuon sa pag-eskwela mga kapaglaom, ang oras sa iyang gigugol sa pagtuon sa iyang mga leksyon sa eskwelahan, mas dako pa kuno ang oras nga iyang gigahin sa Balaang Kasulatan. O gisulti man gini diha sa Hope Channel si Dr. Pilayo, Dr. Pilayo, Gerald Pilayo. Ang iyang oras pagtuon sa Biblia taas kaysa oras pagtuon sa iyang profesyon, no? Katingalahan o niya nakuha niya ang taas gyud nga talibilo sa iyang pagka-doktor, no? Ay kurso man niya doktor, no? Number 1 siya sa examination sa iyang board, no? Medicine board exam. So ingon ini mga kapaglaom nga ang Biblia dili ni makapalkansi na to, ang uban dili na lang makabasa tungod sa kabisi apan mao gid ni unahon nato kay maghatag kinatog kalapad noon. Ingon dinhi, walay ubang libro nga gamhanan kaayo sa pagtuboy sa mga hunahuna, sa paghatag og kusog sa mga bahin sa lawas. Ingon ka halapad makapahalangdon nga mga kamatuoran sa Biblia. Pagkanindot, no? O kung gusto di ita nga mahalangdon mga kapaglaom, mainila bisan dili dinhi ni kalibutan na sa sukdanan ini apan diha tubangan sa Dios. Ug bisan pas mga tao nga naas tag-as nga tungdanan ang ilang kasinatian sa pagka-Dios nun,
tungod sa pulong sa Dios maghatag kanila og dako nga kahalangdon. Padayon ingon diri, kung ang pulong sa Dios tun-an, mabatunan ang kalapdon sa hunahuna, usa ka pagkahalangdon sa kinaiya nga panagsalang makita niini nga panahon pagkataho mga kapaglaom. Nga hinaut unta nga atong mga kabatan-unan maunta ni ilaha nga mamatikdan o masabtan nga diha sa balang sulatan na ay matahom kayo nga panalangin nga makapahimo kanila nga dungganon. Yan diri walay kahibalo nga lig-on kaayo, makanunayon kaayo, halayo og maabutan ingon sa mabatunan gikan sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kung wala na laing basahon nining halapad nga kalibutan, ang pulong sa Dios nga kinabuhian pinagi sa grasya ni Kristo makahingpit sa tao nini nga kalibutan uban sa kinaiya nga muhaom alang sa umaabot nga kinabuhi nga dayon. Dili gyud ay mapakyas mga kapaglaom kung atong batnan lang ang balang kasulatan, ang ato nga padulungan, ang kaluwasan yun, ang kinabuhi yung dayon. Mao ginay klaro nga pagpadayag sa pulong sa Dios, magiya kanato ngadto sa kaluwasan. Ingon dinhi kadtong magtuon sa pulong, magdawat ini diha sa pagtuo ingon nga kamatuoran og magdawat o pagdawat niini ngadto sa kinaiya, mahingpit diha sa kinaiya nga sangkap sa tanan. O kataho mga kapaglaom, dunay mga batan-on nato nga ato pag ikasugat o mga kabatan-onan sa iglesia o sa bisan unsa nga simbahan nga naa sila nga naghatag og bilis balang sulatan, ato makita nga matinahuron sila, ato makita nga respetado sila ang pagkatao kana mga kapaglaom tungod kana sa ilahang pagbaton sa balang sulatan. Padayon tayo diri, salamat sa Dios alang sa mga kahimuan nga gihatag sa mga tao. Kini Biblia atong pasalamatan ang Dios niini kay mao ni mag-umol sa atong kinabuhi. Ingon dinhi, kay bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa pagtuon kanato aron nga pinaagi sa pailog o pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan makabaton unta kitag paglaom. Nag-ingon si Apostol Pablo sa Roma 15:4 maikson, mao ni ang pagkasulti nga kini Biblia di gisulat ni alang sa pagtuon kanato, no? Ani ini makabaton tag paglaom, paglipay gikan sa kasulatan. Nya ingon dinhi padayon, atimana ang maong mga katungdanan ug usaha niini ang imong panguna-una aron ang imong pag-uswag makita sa tanan. 1 Timoteo 4:15. Nagtambag si Apostol Pablo ni Evangelista Timoteo nga pinaagi sa pulong sa Ginoo nga makahatag siya o makahatag ang tao o inunta kamapuslanon sa kinabuhi. Dugang iyon diri, kay ang tanang pagkatao sama sa tanaman o tanang kaanyag niini sama sa bulak sa tanaman. Ang tanaman malaya o ang bulak mapukan, apan ang pulong sa Ginoo magapadayon hangtod sa kanturan. 1 Pedro 1:24-25 makita sa nato sa Isaias 48. Iyon diri sa pagtapos nagyon dinhi ang panahon nga igahin sa pagtuon sa pulong sa Dios o pagampo magdala og gatos kapilo pagbalik. Mga kapaglaom, hinumduman taning katapusan nga linya. Akong Osbon ingon diri, ang panahon nga igahin sa pagtuon sa pulong sa Dios o sa pagampo magdala og gatos kapilo pagbalik. So hinaot mga kapaglaom niining atong pagpamalandong ning kabuntagon ato unta nga mapasulod sa atong kinasuluran o sa atong mga kasing-kasing
ang mensahe o ato ning ikinabuhi atong handumon kanunay nga diin ang pulong sa Dios maghatag ka nato, maggiya ka nato niya ng mga dungganon nga mga kinaiya sa atong kinabuhi. So nining kabuntagon ako si Kapaglaom John magaingon ang pag-ampo mao'y gininhawa sa kalag. O nining nahabilin nga mga gutlo atong pasalamatan ang atong kapanguluhan sa Central Visayan Conference, ang atong presidente si Kapaglaong Pastor Charles Nogra, ingon man ang atong communication director si Kapaglaong Pastor Lelord Arangis, ug ingon man ang atong station manager si Kapaglaong Pastor Efren Ortiga, ug ingon man ang atong bag-ong production manager si Kapaglaong Dwayne Clavis, o ang tanan usab nga mga media missionaries nga naga malipayon sa pangalaga sa Ginoo pinaagi niining atong AWR Toledo. O atong himuon ang atong closing prayer, mag-ampo ta. Dalaygon o balaan nga Dios, salamat Ginoo sa mga mensahe nga among napatalihugan na pasantop ka namo, nagapahinumdum ka namo nga ang imong pulong ang balaang kasulatan. Maghatag kinig dako nga panalangin o kadungganan sa among kinabuhi samtang kami magkinabuhi ning ta. Makahimo kini kanamo sa pag-andam sa among magkinabuhi ng bagong langit o bagong yuta. Tabangi usab kami sa pakigpahat niini, panalangini ang mga katawhan nga nagapadayon sa pahat niini ug ingon man ang mga katawhan nga nagpatalinghog niini. Ihatag Ginoo ang imong balang espiritu. Mao lamang ang mag-aagda sa among makasing-kasing sa pagkinabuhi sa imong mga mensahe o sa imong mga pagtulunan sa balang kasulatan. Salamat o Dios sa imong pagdungog sa among mga pag-ampo. Kaya amo kini pangayo pinagi lamang sa ngalan o gahom ni Hesus nga among manuluwas. Amen. Og samtang kami magapadayon sa pagsibya sa paglaom nga si Ginoong Hesukristo mo balik. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio.